Hi guys, namig park. Kay sa Kyo nagngihi kay gusto mo ari diri ay. Papa luitan o panay saktong tug. Muna dyan gibalik sa bay. Gikan na sila diri dyan natug si Jan hilak pagmata kay gusto ko nang duaan. Nanang duaan ay dala-dala ba ni sa bay. Moron to na gibalik si Jan papa. Ari ko diri guys, ato ning ihapin ay. Nasa Kyo dira ay si papa. Mag-picnic mi nga wa mi daang baon. Ka Kyo ra na katong gibuhat na Kyo nga baon ganina ba. Ari ko diri maglingkod. Mo na idang gihingi ay kay gusto magduwa dira. Naman kay pwede magduwa og bunbun sa duo sa mong bahay. Diri na sa gusto kay naman good for train dito ay. Naanay train mong gusto sa mo diri. Si papa in taon na gidukapan na panggabi diyan duty wa pa na saktong tog. Hinay lang kay mabasa ka. May grape po diha guys, sugasanan ba kay namang gud manggiduaan ni og golf. Ay nang uli na sila eh. Umana sila. Nasa papa dili ay nato itong tao. Magatog baka na sila kalo yung tao kaagi samahan ay. Na number 4 pa. Ang anak ay. Gilaay siguro na si Jabba. Gilaay na si Jang ang wala ang nara sa spy ang punta. Ningkat-kat na sa Kyo slide ay. Pero di pa man po siya guys, mo dyan amahan ba, magagwanta na naman kay ang tanas ng anak na nalipay rapod. Agwanta na naman tayo dyan duka. Ang katugon ba. Mataga ka, mataga ka. Mataga ka. Kyo na dito nya kami kay narami diri ay nag-relax. Dahil sa Kyo dito nya kami narami diri nagligid-ligid ay si papa na diri ay nagligid-ligid. Mo ni si Kyo ga dua-dua. Aka nga bunayo. Ay sirit kayo mga. Ano ni sirit na. Ano mata na pud yang papa kay magkapas na Kyo. Ay. Sana sila dito ay. Diyang papa pa din tayo nagsunod-sunod. Mas kapoy pa na diyang papa kaysa nahaw ba. Pero montan pa nagsunod-sunod. Nindot siya diri guys. Nindot siya magkidahigda diri. Maka-relax. Kanahan to. Maligid ta diri. Para ito siyang duha dito. Si papa gikapoy to. Gagwantra to ni Jay diyang kakapoy ba. Maligda ko diri. Ay nice siya. Ooh, it feels so good. Nindot ta sa mga ito. Sabi po. Nindot siya guys. Nindot sa pamati. Nindot sa pamati ay. Wala nindot to ay. Maginani lang po. Anda naka-relax. Tanaw ka sa langit po. Anda mag-imagine kasi may mga goals. May mga dreams nga. Yung kinanglan ni-achieve. Dili lang mura pag meditation ba magkuan pa din mag-meditate ko diri. Makatuog ra ba ko diri? Among ko tao diri guys, pwede naman sa kanin do sa ray nani ay maghigda-higda lang ka diri sa tawid bata dito. Maka-relax siya. Anong tanong kasi panganod mga person ka white na yaning danaw. Yun mo ang buwan sa kahoy. Ano siya? Relaxing. Feels so good. Nice siya guys. Nice siya guys. Nice ang feelings na mag-relax-relax diba? Maka-relax siya guys. Nice. Love it. Then mo na makita sa ibabaw guys na kahoy. Panganon malawak na panganod nice siya ano yan nara ko diri ay wow it feels so good ganahan ko maginani lang ay ganahan ko maginani lang kalma ra kaadso ba chill ra kaadso pero delikado lang ni guys kung ako ra isan dyan ay mga tao ba binuangan dyan naman silang papa dito kira kami silang papagsakyo na dito ay nato sila sa tray nagkat-kat-kat sa ako na ko diri ay nice siya, love the feeling it gives me relaxing vibes.
Lami matug diri guys. Giduka ko. Lami matug diri guys. Lami sa pamatiban. Sa hangin. Presko ang hangin. Sa mo ni mo view. Mo ni ang palibot ni mo. Love it. Woo! Lami guys sa pamati. Alone time. Me time. Indos ka mag-inani ra. Oy. Okay ra ko kung inani ko. Oy. Ngalandong lang ka lang. Di init pa. Nice siya. Ganahan ko ani. Ganahan ko ginani lang. Relax lang. Papa daw ko? Papa, hachi kayo? So si Papa. Masuyo, Papa. Nasa tuning balik na. Muna gi-prepare niya kiyo nga isang baon ay. Ansa ka isang gisud ana. Si Zara mo nag-prepare ani. Katong kanina nagloto ko ba? Ani hay tiro na? Did you wash your hands? Ay. Tiara ta? Alata yo. Nasa burato ni. Kata sa tabiti mo ni dang gisud sa isang baon ay. Si Zara dyan nag-prepare ani. Si Zara nagpanit ang kuan. Sa katong giloto nga juice sa kanina nagkuha si Zara. Si Zara naghukad aning loto. Si Zara pinagbutang ani o kani ay kaning mga sudlanan ba. Oh, kita super Mario. Itadakimasu wa. Itadakimasu. Picnic gusto ka ta no? Mulam na isang gana guys. Ganahan dahil sila mag-picnic di ay. Manhi sa park baka mag-picnic. Aloy po din tao ni mo anak. Uy, murag di sa kagwanta nga naras by per me. Maglain ni dang kuan kalag. Magsalimuang dang kalag og di makagawas. Kay sige sag ngihi ganina ba nga gahapon pa man kuno si Taway laag. Unsa karon may laag. Mo ento nagkuan consumption ni dang kalag naningkamotin sa unsa buhat og binto kay ganahan mag-picnic dress kuan park. Itadakimasu, let's eat ah. Let's eat. Let's eat ah. Minasang tabi masyo. Kung ochi wa tsumaranai no? Zoto ochi tsumaranai? Soto ikita kata no? So ka gila ay kung siya sa sabay. Ada kang umigas guys ko. Kuri man sa mamaak na umigas. Ay. Hindi man sa mamaak. Nahurutin taon ni tagkaon ang isang kanon ay. Si Zara din nagbuhat na ganina baka itong nagsinamok si Zara nagluto ko. Muna isang giandam. Kakyot ni mo anak ko eh. Ano makurewa? Tabite. Diyan ba tabite? Mikang hosoy kedo. Yappari koko kitetto. Puka-puka. Ansa naara pa yung vending machine diri guys. Na si Papa ay nagpalit og juice. Wala ang mga sagdanan guys. Amo na namin nabilin. Ganina puno na ganina. Nang hawa na sila. Si Papa ay kapoy mo na si Papa. Kaya may saktong tong. Dasaba pa dyan ni ganina. Kaloo ito ang samahan. O agwanta. Sakripisyo mahan para sa anak ba? Taon po ba? In taon po sa mong anak in taon. Katugon taon si Papa. Uy. Ipay tabitan dyan. Sugoy ne. Una ka ipay? Sug na siya mama. Kani masta? Papa ni na ito. Ako sa isrod sa bag. Diyan gipahipos kay pa man jag prepare so dapat kay pa upos sa manghipos. Antay. Ujag na ni Papa. Tatande. Suko iriri. Mama, こぼれちゃうから、ミルクティーも好きに食べるよ。はい、入れました。 Tatandi ang kuan mo to.はい。 So nihawa namin dito guys. Dito ko ay dira akong kapitan nagligad-ligad, nagligad-ligad. Diyan na silang papog sa kyo dito ay nagdodsan. Diyan mo dodsan po kong appeal para family that's dodsan together lives forever out. Fly! Fly, fly, fly!
Wari, itchy. Ni. Sa, wari. Wari. Wari, kay papa ka nina ito. Okay, ako na. Let's go. Insa dire po dai guys, kay na sila CR. Kana ay CR na. Di ka problema kung mori ka og park nila kay na sila toilet, na sila vending machine para na kay mainom. Na ay duaanan na slide dito. Insa dojanan ni diri. Dojanan. Di na lingkuranan dito, pwede mag-picnic, dira ka ng mga sports ba, pwede magduwa dira, and dito na train. So nindot raman dira guys, kuan ra kalma ra ba, relax, maka-relax, kanang chill ra, kanang wakay gidalian, na-relax ko, nice siya. Ganahan ko maginani pa, magligad-ligad lang sa kasagbutan ba. Mura to among adventure diri, among relax time diri sa park. Unta nalingaw ra pud mo tanaw-tanaw, nalingaw mo silang park, nalimpyo ka silang park, di ba? Hindi presko ang hangin. Kaya kung ano man ang lugar guys, kanang mura province ba, na yung mga kahadyan. Kaya kung sa Tokyo jud ka city man to dito, puro building. Dadiri, kaya nindot ra, makarelax ra. Unsa mo uli nami. And that's it. Thank you for watching. Bye-bye! Unsa hapit mig 7-Eleven guys. Kamulit na naman may baon ni Papa. Palit ko na po sa kiw pagkaon.